Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw og palabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok ug huna-hunaon. Hatagig bili imong kaugalingon. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw og palabi, hinay-hinay lang. Balanse lang dapat, walay sobra. Sa man yung buhat niya, uy. Sa man naman, sa man ang babae ko na sigo kay anak. Siksi galit ka na oh. Sus, Ginoo ko. Halos naman na nangang panty. Wala, mangguna shirt pan, mangguna na yo, shirt pan man oh. Pan, nga mura naman nagpanty yan, shirt pan. Dapat di, shirt pan ba mangguna siya, tama naman oh, taas-taas naman ginoo. Sus, Ginoo ko. Siksi mangi ka nang inano. Pamili po, oy. Kana po mga tarong-tarong pag nga babae. Namili, tarong man, namili. Mga kung daw kasiksi ka na mo ganyan tarong ka sa ano, mamord, so lumoy kayo, oh. Ah. Saan naman na, oy. Anak kong tarong-tarong. Tarong, tarong. Nga, kuan ba? Tarong, tarong, maginao ka tara niya yung shirt pan niya, oh. Ayaw Siksi po ka na na. babae nga mura na ga. Sus, ang tutoy gakakita naman ang taon, oy. Sa pa ka na, oy. Nagbra man na. Nabra, ah. Oh, kasiksi mangi ka na, oh. Dako, dako kay dughan, oh. Dako kayang dughan. Dughan nga. Dakong dughan, unya. Wala. Ina na, oy. Oh. Pangita kung tarong-tarong ang pagtaon, oy. Dako man kay nagdugan, no. Oh, tanaw, oh. Oh, di ba? Tsada kayo. Lingin kay ang dugan, oh. Mamords kayo. Siksi kayo. Latan sa O balag plat ang sampot basta kay oh siksi kay dugan asa may mong gusto day kato day lingin kay sampot niya ang dugan ni lingin kay sampot pero ang dugan kay murag tabla murag likod ra gihapon. Murag tabla ka na pod ang tarong pod. Babayon mo, ginoo ng sinilas man ni dire. Labayog sinilas ra. Babayon mo yun na. Okay ba ka naman gunang gyapon no? Wala na na pod na klases babae. Ah, grabe eh. Kapilian bisag kay nimo na. Eh, okay na magunaw kay siksi magiging kayo na. Oo, oh, ikapuyan ba akong inanak sa imo kay dako kay kay ulo dugay kay gigawas. Ha? Unya. Mangi sus. Namilian po ka na itaas kay kag standard. Ano po mahalit ana eh. Oy, siyempre. Alang-alang di tao mga kuwan nga. So, Oh, gwapo na mo ginaw. ala, di ka maminyo basta kaya kong tagain ng babae nga nag-awas nga di marespetaan. Nagpasiksi ra magunaw gud. Oy, pala ka ninyo diya. Kadigi ko anak Ah, mili po kayo sa na eh. na Hindi buwan naman ni na ginawa eh. dini. Bahala diyan magluto ay ka isa kadlaw. Dili ko anak, bahala ka ninyo diya. Pilihan kayo. Basta man gid akong angay minyon mga higala katong dakog dughan nga plat ang sampot or katong mga dakog sampot pero plat ang dughan. Pamilihan kas na. Baka gabi.